man na. Ayo, ga. Grabe naman. Kaon man siya. Sa dilaw. Tanga! Ako katambang niyo mga gown kung kaon man eh. Pero mo nagluto awan na. Oh. Yo, what's up mga gown? Oh, among trip ron kay Nakaya mo kambot na mo. Yes, pare. Meron ka ng bay. Among boss ay. Ako pa po, sabi ka, mawan. Kung taga-tabulan mo sa miyo, are mo pubuat og kambot to. Ah. Ang Ting Arnold. Lamay gamig mo ron. Bimbro sa ata. Na namin nagiloto na no? Dito ang tamo kung saan mong giloto. Ah. Ma makonsan mo kung saan may dai kung magpanday data. Ma may lutoon. Kug, tawag na sa kugit. Higpisit pagkabli. Sanami. Inyong gip. Ako na ito ata lagi, bungkag lagi. Pigsa ng skin. Mapal na Ting Arnold yung ikaw diha. Ayo, ay, sakit na ba natin? Ay, ay, ay. Okay na ako na, luto na ako na. Sakto na lagi na. Amo ding, ang gisuna din ni Ting Arnold design na sa pambot nato sa tugas ko daray. Plat ba, plat. Plato dong. Sabi, naglalis gyapon usa asa magplastar oy. Ge ba? Guba. Bisikan na po kumbuko-buko. Ano ba? Wa man lagi nakita. Hmm? Nagpulo sa motor lo. Bato nila. Ay, kay sobro na. Sobro. Diba to? Sana matana niyang trabaho yung tao. Oh, yo. Ah, dara dia. Ah, sige, butang. Butang. Nagaw! Sige. Kabugok! Sige. Mga gown, darato po tayo. Pugita. Dungan. 1, 2, 3, go. Mga agaw, darato po tayo! Pugita. Kasama ka mo. Kuya ko, Pili. Oh, dala mo, pinakalami, vitamin, pero nihin! Ay, ni, basta kinanbay gani. Nihit man na mo ha? Grab. Kulikot man naga. Likod, lagi, gupa, lagi na. Gaya, ate dalawan kong lambi ba? Homa pa gahi. Ay, friend. Pasagdi lang na. Bra, kana may hiwa oh, kanang dili kini nga hiwa ba? Teka lang, hiwa kong ganahan oh. Ay, kana. Ay, maraka na yung mga. Lagi ko. Dara dada magag Bugaw lang oh. Kaya lagong rawa mo kuan din. Lagong. Oo, Ah, lagong. Go, try. Gaya, nagkaswe. Ayaw lang tao, wala na mo. Ay, muna. Muna. Ayo, buka. Tanga! Mga gaon, mga cooking sulata, mantika. Oh, ang sunod kong Martini, lolo na labas. Ang labas, di ara. Ato sa ukayon kanali. Ang sunod kong Martini, lolo ng kukita. Ang kukita, di ara. Ah. Oh, ang sunod ato sa ukayon kanali. Ang sunod kong Martini, lolo na para timpla. Kompleto rin ka raw. Oh, ang sunod ato sa ukayon kanali. Ang sunod kong Martini, lolo ng Sprite. Ang Sprite, di ara. Ang sunod ato sa ukayon kanali. Last but till then, di lolo na vitamin si Kumartin. Ang vitamin sa mga gwapo, di ara! Ato sa ukayon kanali. Huwag sunod ato ni patalawan ka Kumartin kung okay naman eh. Ah! Mga agaw, murag okay na na, isang pina, wow! Mga bobo na! Kaya presko, diretso na sa lamig. Tinuas, Basta ng sugba ipon o mo, be. kinilaw, sutukil, sili usa ka sako. Siling nga green pula ug yellow, getadtad ug maayo, getino-pino, sausawan nga suka, halang kaayo, puwerting hamong sa akong amigo. Pirahi agaw, bisag unsa kahalang di gyud mo hunong, labi na kuyog pirme mga choy kung kauban. Pero atigra, food trip ta mga agaw, tinuwa ug sugba, kinilaw nga halang, way makapugong pa, daghang sili, walay atrasay, basta lami padayong gihapon ang kalipay, sutukil tabay, lamian kayo, bisag unsa nga pagkaon tirada, sa among panagtapok ngisi ug katawa, food trip nga way kapareha. Sobrang dat ang kuratan mo kuno niya ano ano ba? Kuratan ko no. Lah. Ginawa nga sabaw, Wow! kumot Ayun, ug wala na, init, wala na, sili wala na, ug wala na. luya, makapainit sa dughan ng Aron, pilit, galing murag sugba gumating. nga isda, Pagbayad tong luto, ting, ting, crispy ting. ang panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Aron, itambang niyo mga Usoman kaon. o saging, Kaon di mo yun ani. mahutdan, Aron, nagluto, bisan awa na busog ako. na sige, lingkod, katawa walay hunong, kalipay yung katawa, murag walay katapusan. Sabi ginoon. Laban des tagbayo, okay. Halang Kaon yun, kaon mangani, kami diri. okay ra kayo. Mga kaon Kaya ba, gisagop mi nila kalipay, diri. sobra pa sa hapdos. Eh, mga magsagop po Sa ni Ting. kada kaon, mas mudaghan Si, Bibi. pa ang istorya, ang higala ug mga memorya. Food trip ta Kabatay, wa ka kuha. agaw. Ayaw na paglangan, tinuwa, sugba, kinilaw, kumpleto, gyud tanan, daghang sili. Always Sobrang pirme, mahang pero lame, maon ni ang Papalitan ulit. true. Huwag sa nagkalitan ulit. Ibalik mo din sa balikon sa kada tilaw ug mamadunggagan sa pagkaon ug sa pana. Mga Ay Lene